Mga tao gimingawan sa prinsipal nga da-aksyon man, kay ang iyang prioridad munindot ang eskwelahan. Kadagan sa mga proyekto nga nabuhat ni Sir Perfecto, inubanan ni Pres-Ed o Pres-Rito. Saksitan ng mga tao sa nabuhat ni Sir Perfecto, maunga mong eskwelahan, pirmira man kini nga limpyo. Bisan pa man kada Sabado, nasa school sikik trabaho, mangunay sa trabaho on dito. Sir Perfecto, Sir Perfecto, imahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, ikaw iblis sa atong Ginoo. Sir Perfecto, Sir Perfecto, di mahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, di ka bayran ang imong serbisyo. Kadagan sa mga proyekto nga nabuhat ni Sir Perfecto, inubanan ni Pres-Ed o Pres-Rito. Sir Perfecto, Sir Perfecto, imahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, ikaw iblis sa atong Ginoo. Sir Perfecto, Sir Perfecto, imahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, di ka bayran ang imong serbisyo. Sa supportive pod na to nga kapitan, Honorable Kaplamataw yan. Uban iyang hingsakupan, dunay gugma sa tungtungaan. Kadagan sa mga proyekto nga nabuhat ni Sir Perfecto, inubanan ni Pres-Ed o Pres-Rito. Sir Perfecto, Sir Perfecto, imahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, ikaw iblis sa atong Ginoo. Sir Perfecto, Sir Perfecto, imahal ka sa mga tao. Sir Perfecto, Sir Perfecto, di ka bayran ang imong serbisyo.